Sa pag himog lima pwede na mag-ana-ana di ay video call di ay. Nagkan. Nagkan. Kumusta naman ka diha sa Pinas in town? Okay ra yung taon part. Ikaw diha part. Kumusta mo ka diha? Okay ra jud in town ko diri sa Japan. Mingaw na kay ko ninyo diha. Ako po part. Gimingaw sad ninimo sa imong anak. Kumusta man atong silingan diha nga sa una mga buutan man to kayo karon kumusta naman sila? Ay mo pa yakan part. Uy. Nagka-hype karon. Binag na. Ngano man naon sa man di ay? Ay nagka-hype sila. Sige nga nagmaritis diha sa atong atbang sa pambalay ko. Alos na taga-adlaw. Namaritis na di na sila di ay. Sige maritis. Sus ka maayong laki. Adlaw balay boy ka. Abi na kog mga buutan to sa una kay mga buutan man kay to sa una. Usab na yun, di na sa pare sa una kay kahitik na karong panahon na. Kumusta naman atong balay diha? O nagyapon part na usap, ang katulintang balay na to sa una nga katumurag payag pa karon na naintay bungbong. Sana Pinaginiduta part. Ibungbungan na jud di ay. Bungbongan na gid. Siyempre Kaya kay sa Ginoo part. kumusta man atong kanding ug baka diha? Ay part ka to bitang atong kuan, atong kanding na to. Tapos part nga anak na, tulo ka buok. Nya ang katubakan na tong buntis. Kumusta man atong kamaisan diha part? Atong umahan na to diha. So sa una part, kuha na gid din taon to, tantan rin to, tapos dapalindat ni karon part. Tapos duta na gid part sa atong kuan, dagko na gid din taon, makaharbis na gid din taon ta. May May noon. sa itan ta, dahil dako nagikalahian part. Kumusta naman ang atong anak part? Kumusta naman? Andiri part ay akong gi. Kumusta mas dudong? Biduyan ako. Nya part, di man am gid sila kabukan. Nga na lima man nga. Pagkikan ako usa raman si Dudong raman. Ang tanga magiging nga nung lima. Oh no! Magkwanta. Mag-video call ta tag-gabi. Ang sama din na. Pwede di na di nga mag-video call nga magabi nga kalayo na ako niya. Saan man na pagpaagi? Ano na rin? Di na katingala. Video call ba tag-gabi. Munguta na pag ika. Di man natong anak ko. Di na. Ayun Pag sure diha oy. Saan pag himog lima pwede na mag-ana-ana di ay video call di ay. Pwede din na online. Gago! Oo eh. Sa ipadalas LBC? Bank to bank? Ano bitong sige. Video call tag-gabi. Mo eh. Naku ano. Nakaliman. No, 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 no. Nagkan.